Usa ka taxi driver, usa ka may ehemplo aron na mapadayag ang mga mithi sa hashtag spread kindness. Kiniman si Francisco Indricuso, taxi driver nga naging alliance sa GMA RTV Balinabista. Kanaya nang apunta kamaoy nakapantay sa ikubag nga nahabilin sa taxi iyang gimaniho. Si Indricuso na maoy mihatod sa Panay Ramos nga nangita sa importante mga dokumento sa GMA Complex. Naglakip ang mga dokumento sa orihinal nga titulo sa yuta ug ang mga dokumento nga gamitonon sa banay alang sa katuyuang medikal. Mahinangpon ug mapasalamaton ang Banay Ramos nga nakuha nila pagpalig ang ikinahanglan nga mga dokumento.